Kung sundon di ay nato ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan or ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, dili di taniya pasagdan. Matod pa diri sa mga apostoles, pinaagi ni San Pedro, ingon siya, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot? Yan, ingon dayon ang Ginoo dire, ang mobiya og mga balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo. Ngako din sige hagsulti no, usa ka gatos ka pilo, labaw man di ay na maday word nga labaw, more than 100-fold. So dili na nato gamiton ingon 100-fold ang ibalik sa Ginoo. Labaw di ay lingay mong tupad ingna nilabaw na. Ingna sa imong gipalit nga raffle tickets o sa slots, nilabaw na ang imong nadawat. Nilabaw o kuwang pa? Nilabaw na. O pa? Wa tingay mo magkwenta. Kwentaha ko no be, kanang inigbango nimo ikabuntag, kanang imong tiil nga nakatikang pa, mabayran nag 200 pesos. Nya nakaabot pa gyud ka dinhi, nya makadungog pa ka, makakita pa ka. Kanang imong mata, imong pananaw, kanang imong pangdungog, mabayran ka nag 100 pesos. I-multiply ko noog 100 times ang, bisag inon talang 10,000 times ang 300, pila man? 300 times 10,000. Mahimong, di mo ka mo kwenta? 3 million. Mahimong 3 million. Sige, kanang imong kapasidad sa paglakaw, o kanang imong pangdungog, o kanang lang usang imong pananaw, o ato ng lugiton imong mata, ato ng lugiton imong dunggan, nga putlon na natong imong duha ka tiil, sugot ka, bayaran kag 3 million. Dili, oy. Sa ato pa di ay, purti na daing daghanas gibaw sa Ginoo nato. Bisan paganig ato pang kwintahon, in terms of financial, dako day kayo kay kaning atong pananaw ang ato kaning akong pagsulti di man gani ni kabayran og susmot pila ka kabuk kabaw ang ibaligya o na pa ni mabayran ning akong pagsulti kaning akong pagwali daghan kay ron diha di nakatabi kadaghan ako gihilugan nga di na gyud katingog nayuban gani nabuslot na dinhi ani nya magsige na lagsinyas na kung ano di na magkakatingog sa Ari ko no diri mo gawas iyang tingog. Nya dako kay siya gasto ana pagbuslot diri dako kay gasto. Dako gasto So kini di nga tong tingog pelandaan, perti dako gasto. Na si uban diri nagitusok ang kanang naang murag tubo kay adto na ibuubo ang iyang pagkaon. Ako mga hapit mo duha ka buwan na kong himo ana sa akong papas o na pagka-paralyze kay diri man ari tusok ana din naman kakaon ng baba kay di naman kaladok ang kaning diniani kay naapektuhan man sa stroke. So kanilang ding pagladok lang daan bisa ka nang pagladok sa imong laway kaladok pa mo yung laway sige ready go. Ako wa gyud ko gibati naladok ra gyud nako kadako day ang nagpresyo. Onya, unsao man nato pagkwenta, ayaw hunong og hatag, kutob sa tanan nga imong ikahatag. Kay wa ka pasagdis Ginoo, ang manggihatagon, hatagan og daghan pa, sobras gatusan kapilo. Nya gidu na pagipakapin, tanawag unsay pakapin ha? Unsa may pakapin? Og hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon astilan mayuhad es Ginoo mo na kamong wa pa mo palit og raffle tickets unya wa pa mo palit og slots
nya kamo sang nay ikapalit atong kulumbari wap asad mo palit pamalit na nya ayaw mo paghuna-huna og bayad. Ang nasa tong hunahuna ang pagtabang sa simbahan. Ihatag ang tanan para sa simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katawhan. Nya nganong magtukod man ta aning atong mga facilities dinhi sa simbahan aron ang katawhan, ang tinuod na simbahan makaampo, makatigom nga luwas o dili madisturbo sa ingon ani mag-uwan-uwan pananglitan mag-init dako kay nagkatabang nya kun galain imong lawas ang atong CR madasa na nato diha anha diha unya maka dugang sa tong pagtuo ang kanana ang atong walk of apostles nya ang ato sa dinhing lingkuranan og ato na nang mabago makadugang pud na sa nindot sa atong pagsimbas Ginoo kay may naman pagsimba di nakamasukgo ang imong siko diha sa mga naagay-ay na nga mga sandiganan o kilid-kilid niya kung makahimo sa tadirig bag-ong kumbinto na atay mga bisitang pare may na kay nilang pagpahuway na natay mga maayong akomodisyon nyag makahimo sa tag social halls kay wa pa magitay social hall nga arang-arang ug natay mga gatherings makahimo na sa tana pohon nya maghimo sa tadihag mortuary kung naay ato mga kaigsuonan nga galisod in tawag pagbilar sa ilang mga mipanaw nga kaigsuonan ma-accommodate na nato diha with minimum or minimal kaning expenses sa abang mga igsuon matod pas unang pagbasa nahimo kang garboso tungod sa imong bahandi tungod kay maalamo na kay ka bright na kay ka niingon na ka nga kahibaw kustanan ug ako na ang Ginoo ako na'y magbuot mo baya naron ang trend sa panghuna-huna sa atong katawhan tungod sa pag-progress sa atong technology niabot na sa ni kani mga AI artificial intelligence nisod na sa panghuna-huna aron sa mga leaders o sa mga katawhan labi na gyud mga scientists sila na maoy Ginoo nga ila nang makontrol kay nahibaw-an na nila ang tanan. Nasa taan ng panghuna-hunaa, ako'y hawd. Ngiling niya imong tupad. Ing na, garbuso ka, garbusa ka. Or ing na, di man tingali ni garboso, garbusa, pagarbuhon. Ano ba? Mugarbo ba? Ako na good ni. Ano ba? Ako na good ni. O kung sa may gingos Ginoo, sige, atong tanawon, kung kahibaw bagyog kastanan, ipasulong tikas mga taong wa mo ilag Ginoo. Katong iyang hisgutan sa una, mga espada pa man to ilang armas, karon moingon na, sige ipasulong tika og mga tao nga nagdag mga missile, nagdag mga atomic bomb, mga nuclear bombs. Tan-aw nato kung naa nakas imong kamatayon, taliwa nakasa nagungaw na kasi imong kamatayon, muingon bagyapon kang ako maoy nagkontrol sa tanan. Kanabitang tao nga ligon kayo, ako na naman ko na ibaw ang mga tao, di mo simba, nya ligon kay glawas, sigig inom, nya dato sad siya na. Igabot yung panahon ka ng atakihon na sa sakit, labi na ka ng kidney failure, kanang mga stage 4 na cancer, nya daot na kaayo, nya magpahilog na, makita ginako ang pagpaubos, magsigid yung, ano ba? Ay, pati, Ginoo na lay mag-igo, yun pati. Kanabang hingo sa ginhawa, nga kanabang lisod na kayo bitaw, gukuron ang hangin. Ano ba? Yang abaga mununot na, yang musugod nagpaningot din maingon din ko, dili na ka magdugay.
Dangtag mga pila ka adlaw, imbitar dayon pader, pwede ka makamisa sa haya ni kuan. Wag tang yun katong kalig-on sa lawas, katong kanindot sa iyang mga sakyanan, kadagko sa mga alahas dinhi, nawa ang tanan ay. Wag tang. Lingian sa imong tupad. Ing nakanang naong nimo wa ra gid na. Mawara ng naong nimo ay kanang imong gisigihan diag pintal-pintal. Oh, Jesus. Madonot ra na. Unya, naarabay gisultis Kristo nga kuyaw kay tanan. Pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Masayon pa kuno sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa gingharian sa langit. Pagkadako di ay sa silot sa tao nga dili magsunod sa gustos Ginoo. Labi na gid ang pagkamanggihatagon. Pila na may nadawat nato ron sa atong sus gamaya pagid mga igsoon. Hapit na ang atong PYD. 2,736 pa ang atong slots nga nadawat. Nagkinahanglan unta tag labing minus 5,000. No? Gamay pa kayo. Nya ang ato sang raffle tickets 1,792. Muduha na ni kasimana 1,792 lang gyapon. Tag 200 ni siya. Unsa kay rason ani? Tungod tingali sa kanirong mga enrollment o niya ikaduha pa gyud, unsa pa gyud? Kaning mga baha, karon sugod ng baha. Ang masagkat tong gibahaan og maayo magsigit og pamalit og slot, magitog palit og kanang raffle tickets. Unya pila guna ka area, pila ka regions ang gibahaan aning mga bagyo dito sa dapit Northern Luzon. Nya ni sugod na sa dag-om din Heros Visayas, Mindanao. Kita na say bahaon ani sila na say mag-init dito. Mo abot na sad ang mga bagyo karong sunod buwan, hutdo na sa tanig baha kitang tanan, landslide pa. Wa nagitay halin. Pero kung kitang tanan nagsunod sa Ginoo, bisan pagbahaon, bisan pagbagyuhon, bisan paglinugon, mupalit ra gyapon tag slots o raffle tickets. Ngano man, kung ako'y pa-analyson aning gisulti ni Kristo nga tagaan kag sobras gatusan kapilo, the more nga magkagamay ang imong kwarta, ipalit. Aron mo daghan. Dili gikan sa tao, dili gikan sa imong kaalam, dili gikan sa imong business, asa man gikan? Gikan sa Ginoo. Ug unsaon na paghatag sa Ginoo, mas maalamon siya kay kanato. Ay nalag question na, unsaon pa gud Lord? Wa na gud koy negosyo na bagod. Niya unsaon na palit pa ko diha? Uy siguroon ko niya. Ingon ang Ginoo, ang mosiguro sa iyang kinabuhi kawad-an niini. Apan ang magwangtang sa iyang kinabuhi tungod kanako mao na ning mobiya sa amahan, inahan, anak, asawa, bana ug iyang balay makabaton og sobra pas gatusan kapilo. Mga igsoon, ang kaalam sa Dios dili gyud matupngan sa atong kaalam. Ang gugma og kamaluluyon sa Dios di gyud matupngan sa atong gugma og kamaluluyon sa atong kaugalingon. Ang Ginoo nahigugma gid nato, labaw sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Lingiyay mong tupad, ingna tinuod jud kang nahigugma sa imong kaugalingon. Pamutan na ba na tinuod jud ka? Tinuod? Anya nganong imo man ang gikis-kis imong kilay? Nga part man na sa imong kaugalingon, nya ilisa na malang nimog badlis. Nganong imo man ang gikuluran imong buhok, chemical ra ba na, makadaot ra ba na sa imong kaugalingon. Nganong sige makag-inom anang mga pills, nga chemical man gyapon na, makadaot ra ba na sa imong mga cells. Nganong nagpalaygit man ka, nga among-among man na sa healthy part sa imong lawas, agianan pag yun sa similyas bata, imo pag yung giputol. Nganong nag-abortion man ka, nga kinabuhi man na, nga kabahin sa imong lawas, imo pag yung gipatay, suod sa imong tiyan, ug uban pang mga pangutana.
Nganong di man kahapit matug, gasalig kang batanon pa ka, di kahapit matug, sige na lang kag tanaw ng TikTok, cellphone, nga makadaot man na sa imong lawas ang pagkaway tug. Wa jud ka mahigugma sa imong kaugalingon. Nganong sige man kag inom, sige man kag hubog-hubog, nga makadaot man na sa imong lawas. Nganong gasige man kag suyop, ana, nga makadaot mo na sa imong lawas. Wa jud ka mahigugma sa imong kaugalingon. Pero ang Ginoo nahigugmas mga manuyupay, nahigugmas mga palahubog, nahigugma anang way hapitog, kanang gasigig lakaw-lakaw diha magabii. Nahigugma ang Ginoo na. Nahigugma na siya ang Ginoo sa mga nagpa-colors buhok, sa nagkiskis kilay, sa nagpalaygit, sa nag-abortion. Nahigugma na sa Ginoo. Apil na kanang mga nangurakot, kanang na ang mga hangol kay gahom sa gobyerno, nahigugma gyapon Ginoo na. Muna nahigugma ang Ginoo labaw pa sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Muna ayaw na lang pagduda, sundo nato ang gustos Ginoo, dili ang atong gusto. So, palit na mo og raffle tickets. Labing daghan nga inyong mapalit. Nya palit mo slot, nya palit sad mo aning atong kulumbari aron na doon natay ikatabang sa simbahan, nya mubalik sa nato sobras gatusan kapilo. Karon bitaw ako ano nang gisulti ninyo, basta naay imbitasyon sa akong mga outside sa atong parokya, magdadaan na magyud kog raffle tickets. So kamo mangimbitar nako bisag asa pa na ako i-appeal ko na lang tingali ning namatian kanang magpa-wake-mass ba. I-appeal na lang daginoto na nato ato nang baligyan og raffle tickets. Ato baligyan nga basta mangimbitar mo labi na gid mo magpa-picture nako. Kanang hunahunaan na lang daan. Ay ni kablit na kani raffle ticket na sani. Dili na para nako, para na simbahan. Nga ako na lang ang pahimuslan kay inyo mangyud kong imbitaron. Pareha karong Bernes, imbitaron ko sa may Kuasay Paris sa San Agustin sa diha sa Inayawan. Igmisa na ko dito. Kamong magtambong sa misa, kay baon na mo sa inyong andamon. Duha gyud na kabuok para kolekta o para ticket. Bitaw nga igsuon, magpakauaw ta para sa atong katilingban. Dili ta mga neguro sa atong kaugalingon nga nindo ta, secured ta, nya nadaot ang katilingban. Iyampo nato ang atong mga leaders, labi na naas gobyerno karon. Grabe na kaayo ang kadaot sa atong katilingban. Batik na kaayo ang image sa Pilipinas. Palihog in taon mga leaders, mga senador, presidente, executive department, legislative department, judiciary, palihog in taon, tanawa ninyo ang atong image sa Pilipinas, dili lang ang inyong image. Dagko kay mo gasto ang inyong mga barong, kanang inyong pa-official diha para pukusan mo sa kamera panahon sa hearing sa impeachment. Hunahunaa ang image sa atong nasod karon. Physical o moral images sa atong nasod.